everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Mulakaw ko. Asa mo kalo? Doon ako si Hippie. Og madiretso ko nga dos mayor. Pero no, Mag-istorya raw niya tago sa Brinato. Hangyoon ako ang Hippie og mayor. Nga, di lang patyon ang mga nieskapo. Ilabi na si Tasyo. Di ako na. Buang gining tiguang nga na. Mulapan gid siya na Tasyo. tanawon ta. Kung naa ka pa ba'y mahimo. Very good. Very good kayo nga. Iyan ang gibuhat, Junil. Nagkatawa bitang ko sa balita rin. Nahimuot kay ko. Epektibo gyud kaya ni nga itong gihimo karon. Kay nakapasabot ni sa kadako siyang kaso. Ug namiligro pa gyud karon ang ikinabuhi. Mao gyud. Perting delikaduha sa iyang kinabuhi karon rin. Di mo dead or alive. Pero doon ay nakadaot. Oh, masama rin. Kay ang tiguang nibati pag yun og kaluoy nga tuntasyo. Minsister gid siya. Niya ko nung hangyoon ang mayor aron dili pamtangan og silot kamatayon si Tasyo. Pero ang pangutana, kung musugot ba ang mayor? Nga daghan naman ang nasayo ug nakauyon sa desisyon sa mayor. Nga dead or alive yun silang tanan nga miskapo. Wala lang kumutubay, Neil. Wala lang. Kaya nabaw mo ko nga, huwag yapon siya mahimo. Kaya kung iatras sab na sa mayor, delikado nga siya po'y madaot sa mga tao. Mao yun. Mo nga, nagkatawa na lang kung naminaw sa tiguang. Pahingo na kita sa kadaugan na rin. Kadaugan. Na, wala lang kapaing na, Neil. Bisag unsaon pa og lihay sa kapalaran. Anhigid siya mo pabor na to. Bitaw. Pero, Ren, anda kong pangutana ba? Ha? Kung kanus agyo ka ni matuman ang tanan na itong gidam ko. Tanaw ba yan ako? Ligon pa kayo sa lulugoryo ni mo. Mga sunod tuig ka. Layo ra kaya itong sunod tuig, Neil. Malagnit. Ang pinakadugay nga kung itagal, usa ka buwan ra, nga matuman na ang tanan atong gipangandoy. Usa ka buwan? Oh, usa ka buwan ang pinakadugay, Neil. O kung makakita pag yung taog nindot nga binta, malagnit. Ang pinakasayo, mga duwarak simana, Neil. Wow! Paskang ni Dutang balita rin. Maunay akong gusto nga may tabo. Pero, sa magisikreto ni mo nga plano karon rin? Mahimo ba nga imo na kong sultihan daan? Ha, Ren? Ay, pasensya na kayo ninyo, Lita, ha? Nga nagabihan ko og bisita din sa inyo. Wa na'y kaso, Greg, uy. Di pa man sa good gabi na kaayo. Alas 8 pa baya. O unsa may gusto nimong mainom Saman. dadi. Ikaw mo daddy na ko. Dadi ka na ko ba? Oh, daddy. Unsa may gusto nimo ha kape iho? Ha? Iho. Iyo. Ayaw na pagtagad, daddy. Tuod di ay Greg ba? Unsa na may balita ni Tasyo? Ay, kuan ka nang gahapon nag-istorya mi ni Mayor o sa Hipe. Maton nila, patay ubuhi gyud ang gusto nilang mahitabo sa tanang mga nakaiskapo nga piniriso. Patay buhi. Para na ko no, iho. Sa mandad. Sakto ra na ang desisyon nila ni Mayor og Hipe. Angay gyud nga hipuson ka mga tawana. Ilabi na nga notorious silang mga kriminal. Kuan manggo dadi kanang kuan ba dadi ba di ba gyud ta ko gusto dadi. Ilabi na nga daghan kong
Daghan pa ko ba nga gustong masayran sa kasuntasyo kung nganong nahitabo ning mga butanga dadi. Gusto ko matagan sa tanang katinawan kung nganong nabuhat ni niya. Ikaw, Lolit. Bitaw. Dadi, Delikado gid kaayo kon si bako dunay daotang mahitabo ni Tasyo. Mao. dadi. Unsaon na lang. Di ta ka paminaw siyang bahin kung unsa gitunod anang nahitabo, di ba? Para magod na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Dadi. Kining iyang pag-iskapo. Saman Timaan ni nga naglikay siyang manubag sa ang dako nga sa nga nahimo. Kung ako ang pasultihon. Tay, Kung ikaw. ayaw sa pagingon anak tayo, uy. Kung ikaw. O pa ba kita masayod sa kinatibukan, tay? Tingano. Unsam na iyang gibuhat ni Renato. Di ba nga dako man kailang sa? Mao gani na gusto na tong masayran, tay, kung nganong nahimo to niya. Pagadan. Pero yapon ta. Dadi. Kung Labis ako ang yun. pasultihon, Ikay sorte dadi. sa gibuhat niya nga may iskapo siya, nagpamatuod lang yun nga tinud-anay yun siya nga sadaan. Dili lang ta muhukom dayon, tay. Daghan ba yung rason kung nganong nahimo ni Tasyo? Kana. Mas nila nindota gyud ana. Parehas kitag waruganan lita. O, di ba, tay? Gani, gusto na ko siyang maistorya. Kay daghan pa ko gustong ipangutana ngadto niya. Pasensya na kay kaha, iho, Guryo. Dadi, Ako, kung ako ang pasultihon, ikaw dadi. igo lang kung may pagawas sa akong opinion. Oh, ay, sagdi lang dadi. Dadi ko kana ko pod. Wanay kasudad. Kanang nakasabot man ko si mong punto. Ang ako lang gyud sa pagkakaroon, gusto na ako nga maistorya sa tasyo. Di ko gusto nga dunay daotang mahitabo niya. Gige. Gitahod na ko ang imong gusto, iho, Guryo. Hindi ta paminahon, oy. Iho. Nakasabot sab ko sa imong punto. Manghinaot lang ta, nga walay daotang mahitabo ni Tasyo. Pitch. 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 Oh, may tao. Mingaw mo kayong palibot. Asam ka daw siya. Mubalik lang ko sa agi. Delikado kung magpabilin ko ni Dugay. May mga tao sa gawas. Kinalang mo pahawa na ko din eh. Way, Tribia. Oh, Tribia. unsa man daday? Unsa man di ka tinuod ang imong gisulti nako? Ha? Ang hain adto ba? Ay kadto bang miingon, gaang giingon ba nga, way samad si Renato sa iyang lawas? Ah, Oh, tawa man. Nanong kalit kagkatawa diha ay? ay pastilan. Seryoso gid kaayo ka, oy, daday. Oh, Kumidya raman gud to nako, god. ay, amaw man di ay ka. Di ba ka magtarong istorya, Tribia? Di ba yan nakakumidyahang butanga, ha? Ay, ikaw sad ba? Ikaw ba? Seryoso sa gid kaayo ka, oy. Naabo ko'y lawas nga di madutlag bala. Pero nga nung naabot mo sa mga simburahuna nga mo kumidya, gingon ana be. Ay, wa lang. Trip-trip lang guning ako, daday, good. Ay, trip. Nindot na. Mura magkag nakasyampo. Kasyampo Pero, ka? oy, di ko ana. Pero, day, Oh, saman. kanang, kuan ba? Oh, saman. Naluoy bitaw kong naguna-una ni Tasyo. Oh, naabot na sab kang tasyaw. Ngano naluoy mo kaniyang kriminal man to? Pero mutuo kaday nga, tanang pinireso kriminal. Aw, naasab siguro ay mga inosente ay. Pero si Tasyaw, di yun to inosente. Ay, di sura ba ya, oy. O sabay lison. Sa tinuod lang, no? Naluoy gyud kong Tasyo. Mura man sad og buutan to siya dagway ba? Managad ba gyud to siya? Ay, dagway ray buutan adto ay. Pero Oy. siyang gibuhat ni Renato. Uy, di gyud maayaw. Unya, misibat pa siya aron makalikay sa dakong silot nga nagpaabot niya. Time pa. Oh. Asa ganitong ila, day? Ay, maagi ang Renato. Ay, dool kay mituhan. Katong doon ay gamay nga gianan pa doon sa amo ah. Ah, Oh, ay husto, oo. Nahinumdum na di ay ko, di ay. Hinumdum na. Katong dunay mangga nga nabali ang dakong sangano. oh, Moto. Oh. dito. Moto ila. Di ba to aman sa nagpuyo dito katong ginganlan og pipito? Ay, kayo. Silang duha may nagpuyo itong doon ay gamay payag. Kaya nga naman,
Nagplano ka masura dito? Ay, wa, uy. Nangutana lang gud ko gud. Hoy, Oh. Shh. Uy, unsa man? hoy, Uy, Rebia. unsa uy? Hoy, di kayang dito na itong mga Sige tawanan, mo panguhit, ha? Di kayang dito na ito. Oh. Okay, delikado kito sila, uy. Hindi may mong pataka kag pagkigsuon itong mga tawanan. Peligros kay labi na nga naka-eskapog sa stasyon. Ay, lagi, daday. Di magyug kumukumpiyansa ba? Ano? Ang ako lang, naluoy lang sa kong naguna-una kay namiligro baya sa dangyang kinabuhi. Ana. Da. Bahala na lang na sila. Basta, dili kita mapagan o maamong. Dito magkugikan sa ilang pipito, gaw. Wa man siya dito. Duha ra ka adlaw nga, wa ko makakita niya. Wa na sad bitaw ko makakita niya kaw. Pero mi na siya mo agi din he. Usahay mo hapit pa manggani. Nag-uol na kito siya maayo, gaw nga, napriso in town stasyon. Daghan ba gid ang naguol gaw. Kita nga iyang mga suod. Ilabi na gyud si Lolo Gorio. Nakita di mo ni Lolo Gorio, gaw? Dini man siya gabi ikaw. Og matod niya, naguol sad siya uy. Mingon man gani siya nga iyang gihangyo ang mayor og hepe nga dili lang pahamtangan sa kamatayon si Tasyo o katong ubang mga piniriso. Bitaw, gaw. Dapat dili na lang nila patyon. Uy, kay kuyaw kaayo og mataymingan unya siya. Kay mituo ba yagi ko sa gisulti ni Pipito nako, gaw? Nga wa gyud sa si Tasyo. Mao lagi gaw uy. Pero nga naman sad uy nga may ahat bang gyud og ikyas sa prisuhan. Gipaabot lang gyud unta to niya ang higayon. Total, mapamatud-an man sad gyud niya susgado ba nga. Wa siya isa kun tinuod man gani ang tanan nga gi-frame up ra siya nila ni Renato. Aw, tingali. Makaingon sab tagaw nga nasayop tuod to siya. Pero naasa gyud rason kung nganong iya ni gihimo. Kay dili baya sad lalim nga mapriso ka sa saha nga wa nimo himoa. Unya, magpaabot pa kag pila ka tuig, una pa makuha nimo ang hustisya. Kay bawo na ka, lahi ba ning atua, kailangan kayo dunggo ng imong kaso. May punto sa kaana dihan dapita gaw. Pero matod ni Greggy nako gabi naaman gid say plano nga iya untang tabangan si Tasyo gaw. Kay gusto gid siyang masayod sa tanan. Ang mayong istoryahon ni Lolo Gorio, gaw, no? Si Pipito. Kay nakasaksi man gid kuno siya sa tanang panghitabo. Bitaw no? Sagdi lang gaw. Mubalik magyutoon niya si Greggy din he. Ako lang unya ingnon nga angay sila magsultihanay ni Pipito. Mas may pagaw. Kay mahimo masabog akong ingnon si Pipito aron gid sila magkasultihanay. Sige gaw. Magtinabangay lang tagaw. Kung magkita mo ni Pipito, paybaw alang sa daan. Maulagi, gaw-gaw. Ako gid siya sultihana. Kay sigurado ko nga makasulti gid si Pipito sa tinud-an ang detalye. Mao na siguro ni ang bahay ni Pipito og Tasyo. Mura man og mingaw ang palibot. Ayo! Mayong buntag! Pipito! Pipito! Uy, murag wa gitaw da? Asa man ka ni siya? Kinsay mo gipangita, Trivia? Renato! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.